Kumusta mga igsoon? Kini nga video duha ka classic hymns ang atong ipadungog gamit ang atong hymn app. O unya mo comment ko gikan sa naanda natong pagkanta aron mapasibo nato sa nuta o sa tempo. Una nga hymn nga atong tagdon mga igsoon, hymn 116. Patubsanan mo Ginoo pagkakatingad-an, wa pa idungog ikita ni mahuna-una. Diyos nun kaog misteryoso dili maasulto, katubsanan kahibugnan di arang madaigman. Okay, ang atong i-correct lang dinhi mga igsoon gikan sa naanda nato ang tempo. Ang tempo mo nay gikusgon o gihinayon sa atong pagkanta. Ang atong naandan inani, katubsanan mo Ginoo pagkakatingad-an, wa pa igdungog ikita ni mahuna-huna. Ang tempo mga igsoon nga gihatag sa atong hymn app, dili siya hinay, dili pud siya paspas kaayo. So tama-tama lang. Kasagaran nga pagkanta nato sobra ka hinay mga igsoon. So atong usbon ang tempo nga sibo pod sa atong hymn app. So mas paspas siya kontra sa atong naandan. Katubsanan mo Ginoo pagkakatingad-an, wa pa idungog ikita ni mahuna-una. So dili katubsanan mo Ginoo, katubsanan mo Ginoo pagkakatingad-an. So inana mga igsoon, ato lang praktison, ato lang bansayon. Pwede gamiton gid ninyo ang atong hymn app para magiyahan ta sa hustong nuta o sa hustong tempo. Amen. Ang ikaduhang hymn nga atong tagdon mga igsoon, ang hymn 39. Himayaon ang Diyos sayang nabuhat, sa gugma gihatagan tas anak niya, nagtugyans kinabuhi niyas pagtubos, aron kinabuhi makasulod ta. Daygon siya sa tibuok yuta, magdaig maglipay ang tanang katawhan, ihatag kaniya tanang himaya, tungod sa buhat nga iyang nahuman. Inani mga igsoon para mas dali natong makit-an ang nasaypan natong nuta ani nga hymn. Ang stanza niya naa siya'y 4 lines. Ang first line, himayaon ang Diyos sa iyang nabuhat. Ang second line, sa gugma gihatagan tas anak niya. Third line,
nagtugyan kinabuhi niya sa pagtubos. Fourth line, aron kinabuhi makasulod ta. Ang 4 lines mga igsoon, i-group nato siya into 2. Ang first line o ang second line, first group. Ang third line o ang fourth line, second group. Di-group nato siya into 2 kay kung tanawon nimo ang mga nota nila, ang first line parihara sa third line ug ang second line pariharag mga nota sa fourth line. Aron mas dali natong makit-an ang nasaypa natong nota, ang diha sa first line doon natay nasaypan diha. Ang nasaypan nato diha ang nota kanang ikasiyam nga syllable. Actually, ang kada lines mga igsoon compose siya into 11 syllables. Ang nasaypan nato mga igsoon kining ikasiyam nga syllable. Example mga igsoon, sa first line, himayaon ang Diyos sa yang na buhat. So naay 11 ka mga syllable matag lines. Ang atong nasaypan mga igsoon kining naa sa first line, ang ikasiyam nga syllable, kining pulong yang. So kay naa may sayop sa first line, nagpasabot nga sa third line kay parihara man siya mga nota, naapoy sayop mga igsoon. Sa third line ang ikasiyam pod nga syllable. So inani mga igsoon ang naanda natong pagkanta. Himayaon ang Diyos sayang nabuhat. So ang ikasiyam diya mga igsoon, sayang nabuhat. Pero ang nota gid niya, sayang nabuhat. So nay kalayan, sayang nabuhat. Muna nanda na to. Pero ang nota, sayang nabuhat, nabuhat, sayang nabuhat. Dahil sa third line, nagtugyan kinabuhi niyas pagtubos. So dili siya nagtugyan kinabuhi niyas pagtubos, pagtubos. Inana siya no, pagtubos, nabuhat. Himayaon ang Diyos sayang nabuhat. Nagtugyan kinabuhi niyas pagtubos. Dayon sa stanza man na siya mga igsoon, sa chorus na puntay sayop. Kay ang kanang portion sa chorus nga ihatag kaniya tanang himaya tungod sa buhat na iyang nahuman, parihara mga igsoon sa first line o second line ang mga nota ani. Bot pasabot kay pariha man siya sa first line o second line, kini nga portion sa chorus napud tay nasaypan dinhi. So inaani mga igsoon ang naanda na to. Ihatag kaniya tanang himaya. So ihatag kaniya tanang himaya. Hi. So nay kalahian mga igsoon. Ihatag kaniya tanang himaya, tanang himaya. So inana mga igsoon. So ato lang ni siyang balik-balikon sa pagkanta. Pwede nyo sundugon to mga igsoon ang katong pagkanta nako sa whole stanza o chorus. O bantayan lang ninyo ang katong ikasiyam nga syllable sa first line, third line o katong
sa portion sa chorus para atong makuha mga igsoon ug mabansay nato sa atong mga panagkatigom. Amen. Sa gihapon aron ma-update ta mga igsoon sa mga kanta nga atong gina-correct, please like and subscribe sa atong YouTube channel para ma-update mo mga igsoon sa sunod nato nga mga videos. Amen.